Gikasuhan na ang 39 anyos nga si alias Junjun kinsa suspect sa butal nga pagtigbas patay sa iyang 34 anyos nga manghod nga si alias Jan sa barangay Wangan, Kalinan District, Davao City nitong Domingo sa kadlawon Hulyo 20, 2025. Kagahapon sa hapon, Hulyo 21, na inquest ang suspect ngadto sa piskalya. Ginamonitor gihapon sa kapulisan ang kondisyon sa asawa sa napatay nga biktima nga apil sab sa gitigbas sa suspect ug 11 ka bulan nga anak niini. File ang kaso nga murder and frustrated murder against the suspect nga kaugalingong igsoon sa biktima. And then stable na ang kondisyon sa live-in partner sa victim, and then sa 11 months old nga natigbasan po sir sa iyahang uncle is okay na po ang bata. So far sir sa karong adlaw sir nagamonitor ta sa condition sa live-in partner nga napaghihapon sa ospital. Selos ang nakitang motibo sa pagpanigbas patay sa suspect sa iyang manghod. Sa pagduda nga adunay relasyon ang iyang asawa ug ang biktima, sumala sa kapulisan, dugay na nga magsigig-away ang magsuon, hilabi na og makainom. Pulusab na kainom ang suspect ug ang biktima dihang nahitabo ang ingnig nga krimen. Halos dili na mailhan ang biktima tungod sa daghang samad tinigbasan nga naangkon. Giingong gibundakan pa og bato sa suspect ang naong sa biktima. Gawas sa murder o frustrated murder, posibleng madungagan pa ang kaso sa suspect. Kay sumala pa, mupasaka sa buong reklamong pagpangabuso ang asawa mismo sa suspect ngadto kaniya. Gihaya na sa balay sa igsuon sa Barangay Los Amigos ang patayng lawas sa biktima. Sa Hulyo 28, 2025, ilubong sa iyang pamilya ang biktima, ang iyang angol nga asawa ug tulo ka mga anak. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.